Balik ta makasama dire sa tong pagkulo kabildo karon ha. Straight to the point. Ni pahibalo na karon si Senador Ping Lacson, ang chairman mga sukin tigpaminaw sa Blue Ribbon Committee sa Senado. O niya siya pod ang Senate President Pro Tempore nga kung ugaling maabot na mga sukin tigpaminaw diri sa Pilipinas Saldico, dili kuno siya manuko sa pagpatawag ni Saldico dito sa hearing. Bantay bitaw son, ha? Dili kuno siya magmanuko. Atis mayon kay tinaghan kay mga aligasyon si Saldico. Kabahin mga sukin tigpaminaw kung unsay nahitabo sa budget nga para sa flood control. Kadto mga insertion nga iyang aligasyon. Wa pa man gyud to matubag sa Malacañang hantod karon. Pero dili ra ba ni istoryang Lacson? Straight to the point. Kay basig istorya ra ning Lacson, wa man gani sa makapatawag sa 18 ka mga ex-marines nga naara diri sa Pilipinas. Wa man gani sa makapatawag nila ni Amina Pangandaman, Lucas Bersamin, Adrian mga sukin tigpaminaw, o katong kinsa patong uban nga gi pasangin la ni Saldico. Wa man gani sa makapatawag o niya Saldico iyang ipatawag kuno gyud. Basig bot-bot ni mo son ha. Pero kita manghinaot nga ipatawag yun ni siya. Ipatawag dia Saldico kay ingo man nadakpan na dito mga sukin tigpaminaw sa Central Europe. Si Saldico o niya hinoon ang pardili nang ayo ni siya lisod tungod kay doon naman ta mga sukin tigpaminay kanang naang doon natay treaty diha mga sukin tigpaminaw dili ngun ana nga to mutual treaty hinoon sa kanang naang Czech Republic. Ang naanon ato ani ang atuang defense cooperation o ang atuang economic cooperation o investment promotion and protection. So mauni ang naa diha sa ato ang mutual treaty tali sa Czech Republic. Pero gustoon gyud Pilipinas, pwede man. Pero kanang sa gitawag natong extradition, kanang treaty mga sukin tigpaminaw mo ni aton tan-awon sad. Pero kaning Europe dili man nun kay ni lisod. Kaning ni ang Europe mga sukin tigpaminaw kung tinuod man gyud nga nadakpan mga sukin tigpaminaw si kanang Saldico bisan og wala ni ma-deport na gihapon Saldico kay wala man say kanang naang proper documents. Pero mo na nga utang talang banang kamutan kay kadto gani si kadto gani mga sukin tigpaminaw si Teves nakitaan dito sa Timor Leste. Nakuan man kanang naang nakuha Manila. Nakuan Manila kanang nakuha mas Pilipinas. So kung ilahag yung i-work out og tarong o kanang naang gustuhon yun nilang kuhaon mga sukin tigpaminaw Saldico pwede. Pero mo na nga kanang naa ilang makuha si kanang naang Saldico didto mga sukin tigpaminaw kung kana giluwa na sa Malacañang si kaniyang Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Kay ilang kuhaon dito si kanang naang Saldico o niya ila pagyapong gidipinsahan mga sukin tigpaminaw si kanni Speaker Martin Romualdez. Kaya ngon sila nga orat naglutos ka uling mantika kay karon pananglitan kung giluwa na sa Malacañang dili na nila dipinsahan so kana mutuo ko nga ilahang kuhaon si Saldico. Ngano man tungod kay katong unang video kung ato mga sukin tigpaminaw nga paminawon kung nakahinumdum mo sa unang video nga gipagawas ni Saldico, gipugnan siya ni kaniyang Speaker Martin Romualdez nga dili papaulion sa naso. Kana kung tinuod ang aligasyon ni Saldico. Hona nga kaningos Ping Lacson nga iyang ipatawag, di sa magduduhag patawag, okay ni. Kana kung tinuod son ha. Pero mutuo ba ka mga tao ni mo son nga kato ganin 18 ka mga ex-marines, wa man ganin mo gipatawag dito.
ang 18 ka mga ex-marines wa gyud. Wa man niya gipatawag unya Saldico, iya ko nung ipatawag nga Saldico og katong mga ex-marines dunay mga statement nga nagkatukma kabahin sa malita. Kabahin sa malita. Nya karon na ang ombudsman niingon na mga sukindig pa man ang ombudsman nga hapit na kuno nila kasuhan ang mga mastermind sa flood control. Ila na kunong hapit kasuhan. Kinsa may ilang kasuhan, kinsa may gipasabot. Ang duha kuno ka masterminds naa mga sukindig paminaw sa Senado. Ang usa senador, ang usa mga sukindig paminaw congressman. Mao na ang duha mga sukindig paminaw nga gitumbok sa ombudsman nga mga mastermind sa flood control. Sa to pa di ay naaraman ni Pilipinas ang kaning duha ka mga kanaa pa man kuno, naa pa man senador pa man, congressman pa man ang duha ka masterminds. So dili na to matawag Saldico nga masterminds. Giunsa man la pagkahibalo nga kaning duha mo ay masterminds nga si Saldico nga mao ay chairman sa appropriation committee sa Kongreso. Wa pa man nila masuway pagpatawag, ha? Ato ni hatagag pagtagad ha kay kanang timing kaayo ba? Timing kaayo nga si Madriaga mga sukindig paminaw gipatawag dito sa Committee on Justice sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte o niya tungod kay nabulilyaso, daghan kaayo nga palpak mga sukindig paminaw, daghan kay nakita nga mga makapaduda sa script ni kanang naa nga Madriaga. Matod pa ni Luistro, hawak namin ang beat, hawak namin ang beat. Ang uban po'y pasultion, tinuod, pero hawak pod ni Madriaga ang script, hawak ni Madriaga ang script. Wa na ba Sumuni nga, ito ni tanaw kay timing kayo. O niya, ningon man ang kanang kwan karon kanang house. Ningon ang house nga kanang naa nga di na nato ipatawag to sa Madriaga. Hinoon, basig naka-satisfied na sila tingali. Basig satisfied na singali sila ato. At tungod kang ilang gibuhat, dili man kuno to minute trial, pero muna nga katong uban. Yung ano man nga, si Luistro, og dunay mga mangutana, kabahin sa affidavit, mga sukintig paminaw ni Madriaga, nganong mupugong man si Luistro. So muna, gipasabot ng Luistro nga, ang ilahang gihimo, dili minute trial, kundili, ang pag-clarificatory hearing, nga kadtong duna, naara sa kanang affidavit ni kanang naa nga Madriaga. Mura ila pangutana pero mulapas na ana muna nga badlongon ni Luistro kay nagtan-aw biya pod ang mga defense counsel ni BP Sara basi mudaga na sa dito Supreme Court, ha? So muna nga karon ang gipasanginlan mga sukintig paminaw nga maoy mastermind ni ining sa flood control mao kuno si kanhi Senate President Sis Escudero. Straight to the point. Tiaw mo na. Sumala sa ombudsman nga ang ilang nakita base silang gathered nga mga informations duha ka mga dagkong opisyal diha sa Senado o sa Kongreso. Ang kanhi Senate President nga si Chis Escudero o ang kanhi House Speaker nga si Martin Romualdez. So duha ka buok. Pero mo na nga og gimong tan-awon og maayo unsa man doon na bay mga ebidensya nga gihatag Saldico. Kay si Saldico ang budget mga sukintig paminaw dito sa Committee on Appropriation adto manaagi dito sa kanang naa dito Saldico nya wa pa gyud matubag. Kay kung si Saldico ang pasultion wa may labot si Chis Escudero. Nakabantay mo kamo nakadungog mo. Nakadungog ta mismo sa mga videos nga gi-release ni Saldico ang yang gitumbok dito mga sukindig paminaw si kanhi president si kanhi
Speaker Martin Romualdez og si Presidente Marcos mao man kunoy mastermind. Ha? Pero kana lagi allegation kana mga aligasyon lamang kana sumaklaro na kung ipatawag mga sukintig paminaw Saldico diha sa Senate Blue Ribbon Committee para matinawan ta ipatawag si kanyo Speaker Martin Romualdez pero daan nang ningon si Speaker Martin Romualdez nga ay kunyong apil kay kining ako serbisyo regionik tinud anay. Wala siya bisan gamay, wala siya mga sukindig paminaw matod pay gikurakot. Ha? Ingon na daan na daghan na mga statement ana si kanyo Speaker Martin Romualdez nga wa say kasayuran ana, wala say kanang naang wa say appeal anang naang korupsyon, wala say appeal sa anomalya sa flood control. Mao na yang giingon. So kani iyang pamatudan unya dito sa hearing, ha? Kana ha pero lakson na kanang naang kausa ka lang ha. Lakson. Aton linti wasog gisgot unya mga sukintig paminaw aton linti wasog gisgot unya ang sa tuang nga pagbalik kay dia dire don ato ang giandam na ang video ni Saldico unya ato asad mga sukintig paminaw nga hatagag pagtagad ang kaning isyu sa impeachment ni Vice President Sara Duterte unya kaning ang pagpatawag dito ni Madriaga kay nakuan karon kanang naang viral karon dia sa social media kaning ni ang managers check mga sukintig paminaw naang Madriaga nga kinsa man kunoy nag-imbento aning nang script ni Madriaga.